Ubay sa kasaulugan sa Charter Day sa Dakbayan sa Subo karong adlaw mga kapuso atong mahinabi ang usa ka heritage advocate nga si Cabino Guerrero. Maayong buntag, Cabino. Mayong buntag, Subo, Kabisaya, ug Mindanao. Kumusta na, Cabino? How are you doing? Trying to be okay. Niataon, nitago sa akong hometown, kay naglikay sa COVID. Sakto, sir. Pero karong buntaga, hisgutan ta kining imuhang advocacy, ang heritage and culture sa Dakbayan sa Subo kay Charter Day man jud rong adlaw, Cabino. Unsa jud ka mahinungdanon kining pagpahibaw sa kaugalingong kasaysayan natong mga Suboanon? Giingon man gud nga kuan kanang if you forget the lesson of history, you are doomed to repeat it. Ang kasaysayan ato ni siyang gamiton nga mapa karon para sa atong masanag na ugma. So dunay mga leksyon sa kasaysayan nga angay natong panaminan sama sa pandemya. Naman jud ni pandemic karon pagpakli sad sa katuigan at the turn of the century niadtong early 1900 natay cholera, and cholera was really a pandemic at the time. Unya naatay maayo kaayo nga kuan health officer nga gitawag og ato lang taguon sa pangang Arlington Pan, mo nang atong karsada karon nga Arlington Pan. Yes. He was so good in managing cholera na dali kaayo to niyang napakuan tungod sa mga strict protocol nga iyang gi-implement, dali kaayo niya nga nasulbad ang cholera. Nabasa na ko dito nga naaday contact tracing. Naay quarantine, so naa na ni na-practice na nato bago lang ang klase sa COVID, pero naa tay mga nabuhat sayan niya nindot to siya atong basahon unya may atong gamiton sa pagkakaron. Unsay relevance niining ato ang Charter Day celebration, ining pagsaulog nato niini? Unsa ka importante ang Charter Day, Cabino? Mao man ni ang pagkahimugso gikan sa Municipality of Cebu, nahimo siya nga syudad. Nisulbong pagmaayo ang komersyo sa Subo nga naapsa nato ang nga Queen City of the South, ang gitawag nga Iloilo City. So nitidlom ang patigayon sa Iloilo. There are other factors nga sa iyang pagkanaog, nisaka ang Sugbo unya gikan kaniadto wa na gyud kaapas ang Iloilo, naglisod na gyud og apas ang Iloilo. So eventually nahimo na gyud ang Queen City of the South, ang Sugbo na gyud pag-iyon mo nga Queen City of the South. Pero karon doon nagyapoy mga passionate nga mga Ilonggo nga sila lagi ang original. But this coincide with kanang transition bitaw sa Municipality of Cebu into the City of Cebu. Ubay-ubay naman jud sa ato ang mga bag-ong henerasyon daw nakalimtan or dili interesado sa kaanindot sa history sa Cebu City. The younger people to love our local history. Kaniadto sayon ra kay na ako ra nang imbitaron sa nga kuan mo kuyog nako glakaw sa akong walking tour, pero karon naghuna-huna pa ko unsaon nako pagbalik sa akong walking tour in the new normal. Do not just watch history, participate in it. So if there are chances nga maka-apil ka sa pagbuhat sa kasaysayan, join. And then unahon nimo pagtanaw ang kasaysayan duol sa imong kasing-kasing. And talking about your walking tours nga ginahimo nimo kaniadto tong safe pa nga pwede pa nabuhaton, Cabino, daghan man yung mga establishments dinha sa Kulon ang kabahin na sa ato ang kasaysayan. Will you agree, Cabino, if kanina mga establishmento ma-revive ni siya and ma-preserve sama sa gibuhat sa vegan dito sa Ilocos? Yeah, it should be kanang moadto bitaw ka sa kuan wa makukaadto. Mutanaw bitaw ka sa mga kaning mga documentary again sa Amerika. Dunay mga shopping mall strip dito nga ang frontage preserved.
Karaan ang front page, pero pag sulod nimo moderno na. So that could be easily doable in Colon. Labi na ng usa ka edipisyo diha nga kanang Vision Theater, still very much restorable, still very much kanang close to its original kuan. Gamay na lang kaayo nga buhatonon kung i-restore bisag kana na lang taong pasad ang dili hilabtan. O karon nga we are slowly embracing the new normal Kabino, unsa ang imong gustong ipaambit nga mensahe para sa ato ang mga viewers. Remember, nobody would love Cebu for us. We the Cebuano should love Cebu before we could let other people love it. Kaya kung kita wa ta mahigugma sa Cebu, unsa na to pagpakuan, unsa na to pag imbitar sa mga tao nga higugma ang Cebu. So let's show our love, and showing love to Cebu is to respect its heritage. Daghang salamat Kabino for joining us this morning. Daghang salamat o may buntag ka na tanan. Amping Kabino.